Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 24 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsoon aniya nakita sa ikatulong nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 6, versikulo 22 ngadto sa 29. Sa pagkasunod adlaw ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usa ra ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga sa Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit di ng mga tawo mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala dito sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakitaan na nila sa Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus aka pa mahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan." Busa gipangutana nila siya, "Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios?" Si Jesus mitubag, "Ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mo ang mutuo kamo sa iyang gipadala." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.